Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Masukanon si Victor diyang nasabta niya nga nung wa na niya makontak ang iyang mga anak sa cellphone niini. Hisabta niya nagikuha ni Wilma ang gadget sa mga bata aron dili sila magkasulti. Mitugaan si Wilma sa yaya nga si Aling sa ilang tinaguan nga relasyon ni Chito. Nakurat si Aling nga nibaw niini gikan mismo kang Wilma. Naputol ang ilang panagsulti dihang nabati nila ang busina sa auto. Uy, maiko kita sa mga silingan. Hala, oy, dako kay tingog, makadungog man gid na sila. Day, pasakon na ako si Sir Beck. Ay, anong naingon man taniin ni Victor. Ano man? O saman, ablihan ninyo o dili? Banggaan ko na ni sa auto. Hala, day, si Sir Victor, day. Dako kay tingog, tingaleg. Hoy! Kito ako. Sir! Nagsabot no? Nga di ko pasakot sa komismong panimay, ha? Nangaling? Wala taon, Sir, oy. Dito mangkukus banyo, o wala dayon ko makadungog nimo. Kapila na gumagbusina sa mga bungol mo? Ay, suri lang gud kay Sir. Wala dayon ko makadungog, oy. Pasaylo atang ko, sure. Ay, Mariang Wayawaw. Ha? Hain si Wilma. Tuar tingalis kwarto niya, Sir. Ang mga bata. Nasa sulod sila kwarto, Sir. Natulog tingali kay wala may klase karon. Ayaw to gawa ang mga bata. Huwag kay katungod gapugan ko sa gusto ko buhaton. Please, Vic. Please. Kung ingon naman lang ni ining dangatan sa tong pagpuyo. Sultihan talang ni sa minaayo. Nangaling. Biya, Imi. Day. Dito lang una ka sa kwarto sa mga bata. Day. Lakaw na dang. Sige na. Nala, sige, Sir. Day, pagsulti lamang taon mo diha. Maayo ka wala makamatngon ang mga bata. Ari ko dire. O siya itong giingon mo? Sultihan sa minayo. Kaya ano? May kayuhan pagka nga nagpaabot human sa pagkasahan ni mo. Pagtunto mo na ko. Huwag kay uwaw. Kung nakasaman ko, ikaw raw sa mo'y nagtukmod di ining tanan, Vic. O siya ako nagtukmod. Kaya ano? Nagpasagad pa ko sa kong pamilya. Sa akong mga anak. Wilma. Gihatag ko ang tanan di mo. Pero sige buhat mo. Nagpagkauwaw ka. Wala na yung kalibutan nagkatawaan lang ko sa mga tao nga nagpagkailan ako. Ug mismo pa nga ko igsuon, nakasaksi pa ninyo. Diyos! Kaya dugmukod sa naong mo. Sige. Napati ko. Nagmali ko. Aron makuha-kuha ng kasuko mo na ako. Dili ko sika na akong kusog sa pagdapat ni mo. Kaya ang imong gibuhat ako, magpabilin sa akong alimpatakan samtang buhi pa ko. Kadako ko sayop ka nagpagkasal ni mo. Ang gituan mo nga akong sa mo na imong nakita. Pero ang imong sada ko, Victor, bisan kausa na lang, wa ko mo sudya ni mo. Wa ko mo pasakit o sulti ni mo. Bisan nahibaw na ko bahin sa imong babae, sa imong pagbudhi na ko. Wa ko mo sudya ni mo. Bisa ko maanak ng imong babay. O gangto na ang mga bata ko sulti sa imong pagtuntun ako. Tungod kay dili ko gusto mawat ang silang respeto sa ilang amahan. Ayaw pag minaot, Wilma. Ang imong pagpakasa na ko, mo hinungdan nga kagsuod ko sa laing babae. Ang imong binuhatan mo ay nakaingon. Nagpadaka lang sa sayo mong pagtuo. Mga pagduda, Victor. Nga mo isinugdanan. Ang tagibasagdan ng minimo. Maski tuhuan mo si Ate Aida kay na ako. Ngunit tinuod.
Kung gusto kang masayod sa tanan yun, bisan ang mga bata, ang atong mga anak, ingan man silang aling, kung bahin... Ikaw na, Wilma. Ay nagpangulipas pa. Musamot lang pagsurok na kung dugo niyo mo. Gambahin sa mga bata, gusto ka. Doon naging plano sa pagkuha nila. Wa ko ililong niya ang bahin sa mga bata. Ug ipaila ko ang akong mga anak kang Mia. Di mo madaang ako mga anak. Kaya nga no, ang imong laki, mo'y ipaila mo, nga mo'y amahan mo ba? Suod lang kayong mga bata kang Chito Vic. O ang ilang pa nagsuod, dili tungod kay gi-brainwash ko sila. Dito ningon, ana, nasayo ka. Lugayo sa nang imong panguna-una bahin sa akong pagkaako. Victor, daotan na ba lang yun ko? Kung doon na pailabaw sa poong daotan, Wilma. Kana, maong ikaw. Hello, babe. Oo sa? May sakit ang imot yan? Sige. Muana na ko. Sige, bye. O ikaw, mubalik ako. Aron pagpakikita sa mga bata. Ang say buhaton ko. Banginan ko, Diyos. Tuwa na si Sir Vic, day. Gilak na ako pultahan. Mga kamatikod ang mga bata sa mga panagsulti sa ilang amahan ang... Wa ba sila magkadungog? Wala. Sirado mang kwarto. O wala tingali nila ma-off ang tibe. Kay nagatingog pa man. Maayos sa dinoon nga natulog sila. Kay makamatmon pa na siguro magyod nga magawas sila. Og makita kamo si Sir nga nag-aaway. Dawatan ko na lang ang sakit ng kamatuoy. Gustong ingon ni Chito. Ha? Naon sa manday? Nga nagit makinahanglan si Vic na ako. Hingpit nang nawa ang iyang pagmahal na ko nang... Nanawag ka ni ang babae kanina. Siyalan? Mautog ni Ring ang cellphone kanina, day. Ang babae, day to. Oo. Nagpaibaw nga sakit ko noong iyang tiyan. Ginoo ko. Nagbati na di ay. May anak na din sa gawa si Sir Vic. Nang, may ingon siya nga iyang ipaila ang mga bata sa babae. Siyalan? Mao ba? Okay lamang na, day. Pero ang pangutana, ug dili ba ka maiubos na mga bata? Maiubos ba niya? Masuko inuon nga tong Sir Vic? Sige na lamang. Pasagdiin na lang, day, oy. Tal, ikaw manggayod ang inahan nila. Uy na kumahipaw ko na siya ngayon ko buhaton. Tingali, ang among panagsulti karon ni Vic. Mauna ka itong katapusan namang panagsulti. Ha? Ano katapusan man, day? Sana ba'y pasabot mo? Nautanakit ko alam niya nang gianok niya na ako ang tanasa. Hindi, wala ni mo sutihi bahin sa ipagmabaye. Giingnan ko siya. Pero ako git ko nung hinungdan nga nang nahitabo nga gikasuod niya ka ng babayhana. Diin kay hana niya ikaila. Nabing siguro. Sa bidyokihan tingali. Di ba sa bar? Gro tingali na. GRO ba? Ambot lang na nga. Ambot. May sakit ang akong palihog ko ikong tubig. Matumar kong tambal lang. Dili pa panahon nga mga nagsimiya. Kuwang para sa buwan. Gaspin ang tingali ang gibati niya. Mao nga bisakitan sa tiyan. Yun na. Ang auto magigasugat ko. Boto ang sakyanan siya laki. Dili ko mahimo masayo. May parking siya dito sa eskwelahan sa mga bata. Kung diha gyud sa tubangan sa kong sakyanan. Paingon to sa kong primahe. Bullshit! Kihimo lang yun nilang mutilan ang kong primahe. Kung palit na gibati si Mia, mubalik ko tako sa akin. Siguro ko, nga ato siya paingon sa way uwaw ng Wilma. Huwag may konsinter sa mga animal galing. Magkabaos ako ninyo. Gusto kong magtingkagol ka mo duha sa presuan. Hello, babe. Paingon ako niya. Si mama mo. Hi, Miday. Sige, doon lang ko. Kalma lang ha, kalma lang. Gaspin lang tingnan na, babe. Lagi. Ato ta sa doktor. Okay, sige.
Kinsa nasad ka karon? Di kulbaan man hinuon ko. Lantaw na ako sa may teres. Kinsa? Oy, agaw to ni Sir Chito. Siya di ay na. Apit sila magkaabot sa Sir Beck. Ay, kinuo ko. Pahibawon ako sa Day Wilma. Tamo sa Teres nang ingnangwa ko. Milakaw ko. Mamaka ko day. Di na ko gustong magsamok pa siya nako. Siya mo inakaingon nga naungkag ang among pagpuyo ni Vic. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!